Gisusi sa Police Regional Office Director ang gipatumang seguridad sa Cebu South Bus Terminal ug sa Pantalan sa Sugbo aron masuta ang kaandam niini sa pagdagsa na sa mga pasahero sugod ugmang adlaw Miyerkules Santo. Atong sayran sa live report ni Femery Dumabo. Fem? Gawa sa mga PNP personnel nga naka-assign sa Pantalan ug sa mga terminals, gipang susi gipang mustaw sab sa PRO7 Director ang uban pang mga personnel sa mga ahensya sa gobyerno nga naka-assign usab sa pangapipila ka mga pantalan ug terminal dinhi sa Sugbo. Unang gisusi ni Police Brigadier General Rodrigo Marana ng mga security guards sa entrance pasulod sa Cebu South Bus Terminal. Gisiguro usab ang presensya sa mga K9 unit nga maoy motabang pagsiguro nga walay mga kontrabando nga nakasud sa terminal. Random usab siyang misusi sa mga lisensya sa mga bus driver. Misaka sa mga bus paseroan, gipangumusta ang kondisyon sa panlawas sa driver ug sa mga pasahero. Iyang gisuta ang mga naka-assigned nga police personnel sa bus terminal. Nakisaydo sab siya sa gidaghanon sa mga pasahero nga gipaabot nga mudagsa sa mga terminal ug sa mga contingency plan kuno galing magdasok na ang mga pasahero sa terminal ug Pantalan. Nakigalayon usab ang PRO7 sa Cebu Port Authority sa gipatumang seguridad sa mga Pantalan. Ang mga sakop usab sa Coast Guard ang mosiguro nga walay mga kontrabando nga ipayuhot agi sa Pantalan sa Sugbo. Inspection ay regular nating ginagawa, especially this preparation for this Holy Week, para makita natin ang kahandaan ng lahat ng ating mga kapulisan. At nakita naman natin, we are very satisfied with the deployment ng Cebu City. Nakita natin may mga police assistance desk. Minus pahino ng mga pasahero sukad pa ganihang buntag hangtod na kaganihang udto sa bus terminal ug sa mga Pantalan. Giapura ni Maranan og tagsa ka mga pack nga may sud nga mga tubig, snacks, kape, mga tambal ug vitamins ang mga personnel sa PNP, PCG ug sa uban pang ahensya nga nagtinabangay alang sa hapsay ug luwas nga pagtimaan sa Semana Santa. Kontento ang direktor sa deployment sa mga security personnel. Hinon aduna siya gipabaon nga pahimangno kanila ug sa mga pasahero. Stay vigilant, no? Bantayan yung ating mga kababayan at siguraduhin na yung mga nagtatravel nating mga kababayan ay hindi magiging biktima ng krimen. Siguraduhin din na checkin din nila yung mga public transport at yung condition ng mga drivers and conductors. Siguraduhin na hindi nakainom at hindi puyat. Sa ating mga pasahero ay sumunod po tayo makipagkaisa sa lahat ng mga security measures na pinatutupad. Dinhi sa tunay matangan karon dinhi sa gawas nga bahin sa Pier 1 diin ang kiningkilid nga bahin nato mo kini ang ticketing office, makita na nato ang hinay-hinay nga pagdaghan sa mga manakayay og barko nga nang lukat na og ticket. Hinuon matod sa CPA kaganihang udto nga wala pay shipping company nga nagdeklarar og fully book. Gani, sukad pa Domingo hangtod kaganihang udto, nitala pa lang sila og 12,000 ka mga konkapin sa 12,000 ka mga pasahero nga digikan dinhi sa Pantalan sa Dakbayan sa Sugbo padung sa tagsa ka mga probinsya ug silingang pang mga rehiyon dinhi sa Central Visayas. Hinuon napanlantawan na nila sa CPA nga sugod ugma o bisan na gani karong gabi posible na ang pagdagsa sa mas daghang mga pasahero hangtod na kini sa Huwebes Santo. Dagang salamat, Femery Dumabo.